everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Niya ang sumpay ni nakinapustang Sugillano. Balbal. Kinahanglan makapangandam ta. Dong, mga tao dong nagsingabot. Og niya din nilang rumbo. Nahibaw na sila sa bahay ni Daidin. Nahibaw na pagka sila nga dunay gubat ng taon-taon. Ryan, Miami. Kinahanglan nga magsabot ta. Hindi ko ang tanan. Dong yan. Dong, saman. Gauson ko sila. Ako yung ganti ka. Adepat, tungab sa kusgalon ha. Limot-limot mas lugoy noon. Inom tuba lugoy. Ay, limot-limot. Inom yarok lugoy. Nahina lang, yarok pa. Ryan. Ginoo pa. Usun kay angay sa kumpatan. Diyan pa. Inom pa. Ryan. Oy! Huwag kang nagkalit ng Ryan. Na naman ka diha. Huwag ako dong! Nanak ko diha dong! Kahit anong mangyari, I can't live without you! Dong, kita kas panahon dong Ryan. Puntong dako, kalit kami lipat. Mingit-ngit. Okay, kita lagi, me. Kasi ka yung mga matang dong Ryan, good. Basta ako. Ang mga ungo ba Nasundan? Oo! Sundan ninyo? Sundan, mga ungo. Parang mga ungo ba? Ha? Unya! Ano ang balik nila yung anak? Sum sila! Unya! Sila! Ikado kayo na dong! Ha? Dong Ryan. Dong, ay si pangupaw niya. Kaya ba ko naglibog ka? Oy, kadungod ko. Gitagal ang tag-oras. 2 ka oras ang gitagal. Okay, milabay naman usa ka oras. Sa tupa-usa na lang. Wala, babalpakuat ang buhay ini. Kinsa man na si Hiram eh! Mantod pa na daw nimo! Kinsa na? Patay. Mitingog ang tao nga. Iso kay tingog. Pero mo ikit ang sampot. Wa ko kay baw ni anang giingon nimong Irami. Wa ko kay baw. Oo niya, anong nahibaw mo? Nga mga ungo to nabigapon. Be, nga naman be. Mitugan din siya. Ha? Ugog ni may kasulti. Wala? Ang gani ka, nga ungo ang yan ay din eh. Nagkaibaw ninyo. Ugog! Ay, Ogo ko, naibaw lagi ko! Naibaw ko, ogo ko! Ogo ko! Naibaw ko sa... naglibog ko ninyo. Igiyon sa ninyo pagkahibaw. Nga ungo sila. Huwag mo kakita ko! Tingog na pinadunggan ninyo! Tinabigapon! Nahibaw mo! Kita na, samtang yagi sila tungod sa bay. Ugok ka mo, ugok! Kita be! Kita be! Kita! Kinahanglan suklan ta sila. Karon dayon. Mangandam kita. Doon na pa kita 40 minuto sa pagpangandam. Ang inyong pamilya kinahanglan dili mo gawa sa ilang Pinoyanan. Kung kinsa katong mga bahay nga dili safety, adto na sa ligon og tikop nga Pinoyanan. Sige na. Lihok dayon kamo. Diyok! Og ang tuol sa simbahan ni Padre Anselmo. Adto ninyo ibilin ang inyong pamilya. Oh, Og kita ang mga ligon pa mga kalalakinan. Musukol kita sa mga ungo. nagurong mo na liyok mo! Ano manggit nga mo sung sila? Utay mahimo! Sukol ka! Suko lagi! Kinahanglan mo sukol sila! Hindi pagangit-ngit sa atong palibot karon. Binuhatlan sa iya sa demonyo! Tramo! Ay, lipaning ka niya! Sige, Lipaning ka niya ron! lihok dayon mo. Sukol na! Adto ta mag-abot diyan ang hawan. Padre Anselmo, ni ami din hinangop sa simbahan tungod kay nahadlok mi. Udtong dako, mikilat pagngit-ngit. Anhilang yun may diri. Kaya among balik. Katumpagon dili na maka. Yan nilang may diri nga mumbai kat pagod re dili na wala makasud ang mga ungo. Mao ba? Sige. Aya ka mo katarantar. Magampo kita sa atong Ginoo nga buhing Dios nga anaa sa langit. Iampo ta ang kaluwasan sa tanan. Ayaw kamo kahadlok kay ang inyong mga anak maapil sa pagkalisang. Padre Anselmo, mao na ba kini ang katapusan sa kalibutan? Dili kita makasiguro ni ana. Ang atong Ginoo lang ang bugtong nasayod kung kanus aniya hukman ang tibuok kalibutan. Yun na ba? Sige kamo. Mangluhod kita. Magampo ta sa Dios. Iampo nato ang kaluwasan sa tanan.
Kumusta, Tikoy? Hain si Prinsesa Irame. Wa pag yun mo abot kang. Gahuwat-huwat bitaw mi sa gawas sa gate ning mansyon. Buwisit! Buwisit! Wah! Wa kahapat dyan ni Ryan, si Prinsesa Irame. Bitaw sa? Ang ako lang o. Dili! Dili ka na mahimo. Dili! Kabar! Karab! Makal. Kakalma sa kang. Huwag na anong mo kalma man ko, hati ko'y. Nagkinahanglan ko ni Prinsesa Irame. Nagkinahanglan si Hular kaniya! Ako gatuo kung naara si Irame sa palibot. Mitago ra siya. Og diligid siya mo gawas. Patay yung mga tao tungod niya. Duha ka oras nang milabay. Misobra nas 2 ka oras kang. Alas 2:18 na sa orasan. Atakihan na ninyo ang mga tao. Ang tanang masugatan. Patyan ninyo. Lungkaba ang ilang mga panimay. O pamalbala ang mga tao. Madam! Madam! Yorti ko eh! Yorti ko! Kuya man ganda ko! Kuto na na! Yorti ko yung Dalian! Yorti ko yung ungo! Hagbay ng ungo! Usama na mo isulti ha! Dalian! Buktot! Yorti ko yung ungo! Nana sila! Nana sila, madam! Niya si Irame? Niya na kita sa atbang sa mansyon nila Niska. Lugoy, Kirat, Dara Inting. ako dong, present ko. Ni ako si mong kilid. ang tagsa-tagsa ninyo mga langkang nga inyong gipanda. Itapo ka na. Og dusliti ninyo kayo. Aron dunay dakong kahayag sa palibot. Kay malkansi kita kung makig-away ta nila nga ngit-ngit ang palibot. Udong. Ilihog na ta. Ting! Kirat! O ikaw ron. Ay, sige ang mata ni mo. Ay mo itong malditog tigog, isog tigog, niya mo ikit na sampot, ay naman to. Diri, tabang diri! Para buhay ka palibot. Diri, itapon na ng mga langkay o ang mga kahoy. Sige, diri. Tapon ka diri. Anya atin daoban. Ginoo ko. Diyos ko. Isalig ko kanimo ang tanan. Isog tigog, Masalo akong dili ko makaako sa pagpatay ng dili. tapon na ni. Diri. Ang kahoy. Ay mo kahoy. Daoban na ni. Daoban. Dilikin nilang kay. Tayuan. Ang tuma dito, o niya mo ikit ang buhay. Masalo ako. Dito, daoban. Lolo Lerio. Masalo ako dito. Laga, Guslit. Bisag asa na ko naabot. Wa ko gyud og kita si Irame. Asa ka man, Irame. Nga wa man ko makatimaho sa imong paho. Irame! Nahibaw kong nakadungog ka na ako. Paminawa ko! Mga matay ang tanang tao dinhi sa Isla Diwatahan! Pakita ka na ko, Irame! Nadungog ko ang tingog ni Kutos. Di ko magpakita niya. Dili ko buot nga magamit ko sa nautan. Tabunan ko nga akong dungkan. Aron dili ko siya mapatian. Way ti mailahan nga magpakita siya kanako. Pues, mao kini ang akong buhaton. Tan-awon taong dili ka ba magpakita kanamo ni Mami Iska? Kahimog dakong daob ang mga litsuka! Tinod! Naghihimog sila! Daob! Aron magkakita sila nato! Kuya man ganda ko! Kuto na na! Maram kong naluyan yun. Sakti lang, klaro kayo atong mga kaubang ungo! Naandam na! Kakanoon na! Nyorti ko'y ungo! Hay na si Prinsesa Irame. Wa nila mada si Prinsesa Irame. Unsa? Kabar! Karab! Ayaw! Kabar! O karab niya, madam! Ayaw! Ilap! Ubay! Igo. Wa pa ko mahuman sa pasulti. Ayaw pagsalga kun wa ka kinahanglan na buktot!
Basi gitaguan lang nila si Ira May. O wa pa nila ipakita. Makigsulti ko nila. Anak ko sa may tirasa. Madam! Inaw niya biguna! Labi na kay ikaw ang tao! Nagpanilap ka ba yung buktuta ka? Ha? Lami silang lapaon buktot, no? Lami, no? Patilapa ko gamay ni mo niya. Lamiin niyo. Bitaw. Patilapa ko niyo. Wa pa man sila kisa may mong tilapal ako. Ikaw lagi. Ayaw ko. Kauban man ta. Tuntok Di ka na. man kakanoon tilapan naman. Ayaw ka balaka. Dungan taghamag yun. Sulti lang diha niyo. Maayo kay wa na sila magpaabot ng musong tanila. Sige kung tilap ni mo nuro. Gihatod gid nila ilang lawas din Maayo kay niya kagyod Ryan. Hain ang akong anak nga si Prinsesa Ira May. Nadaban ninyo? Wa kung kailangan giingon mong prinsesa Ira May. Huwag niya kami karon iska. Aron suklan ka mong mga ungo. Hoy! Kay sugod ninyo! Nahibaw ko nga naara nimo si Ira May, Ryan! Ihatag siya nako! Wag ka na ko si Ira May iska. Kay kago! Gusto mong mamatay? Ha? Pwes! Dili ko kamo hikawan sa inyong gipangitang kamatayon! Mga ginsakpan kong mga ongo! Das-das kamo! Aron mga matay ka ng mga tawhana! Sige! Patya sila! O ginikaw man! Sungan ninyo ang tanang mga tao dinhi sa isla! Diwatawan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.